Nalumuspatay ang duha ka mga batang estudyante sa usa ka irrigation canal sa lungsod sa Ubay, Bohol. Puros taga Barangay Governor Boyles ang duha ka mga biktima diin nahimutang ang irrigation canal. Nahitabo ang insidente netong Martes sa buntag. Nadiskubihan sa mga empleyado sa National Irrigation Administration ang mga patayng lawas sa mga bata nga nag-utaw-utaw na sa kanal. Sa investigasyon sa kapulisan sa Ubay, nasayran nga miuli ang duha ka mga bata sa ilang panimay kay wala magklase ang maestra tungod kay nasakit. Wala matud pa nakabantay ang ilang mga ginikanan nga migawas ang duha sa ilang panimay. Mibalik ang duha sa likod nga bahin sa ilang eskwelahan ug naligo sa irrigation canal ug base kini sa ilang gihubo nga mga sinina nga nakit-an haduol sa maong lugar. Matud sa Municipal Health Office, pagkalumos ang namatyan sa duha ka mga bata. Tungod sa insidente, subling mipahimangno ang otoridad sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak ilabi na kun anaa sila nagpuyo sa lugar nga adunay mga irrigation canal ug sapa.